Charm Fabric Conditioner. Dunay Stay Fresh Technology. Sinila nga ka-bloom sa kahubot. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World-Class Quality. ACS. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Empati dolorosamos tras del fuego infernal, pidiendo para salvarnos un corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave María, Okay, aniya na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko uban gihapon niining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon. Silbert Donduiano Senior alias Veritas. Okay, mao sa gihapon ang makauban nato dinhi sa istasyon. Ang atong mga kasamang radyoman sa technical side, si kasamang radyoman Dani Luod, kasamang radyoman Dax Ilumba. Sige hapon atong pasiunang pagtimbaya sa atong amahan dinhi sa atong istasyon, ang atong station manager si kasamang radyoman Edgar Dagumo. Uban na gyud sa iyang tibuok gyud staff dinhi sa mao nga istasyon. Okay, atong pagyukbo sa gihapon, pagyukbo pagtahod sa atong amahan sa diocese of Dipolog, Most Reverend Severo Caermari, uban na sa mga kaparian nga mialayon ganiya sa mga pananglit sa atong yung Diocesan Bible Spiritual Director, Reverend Father Ramil Corong, Reverend Father Ruin Roy Salvos, atong vicar niya sa Cathedral, o ang atong YouTuber nga pari, nga daghan kayo tang mga magkatunan sa iyang mga reflection sa iyang YouTube. Reverend Father Leonilo Dagpin Jr., o sa tanang mga kaparian nga dili na lang nato hingalan ng mga pangalan kay agi sa kadaghan dili po ka memorya nasakop man sa maong diocese Diocese of Dipolog o bisan na wala masakop sa maong diocese sa atong pagyugbo kay di lang tanan sa atong mga isip atong mga spiritual fathers nga gitalaga sa Dios. Okay, sa gyapon maayong adlaw sa Ginoo og atong pagyukbo dili lang sa mga nahingalan nato kundi kaninyo mga viewers tanan mga Katoliko man o dili Katoliko akong pagyukbo pagtahod kaninyo nga tanan. Okay, now padayon ta sa atong katong akong giingon ninyo ba nga wa nato pagitiwas nga topiko. Nganong nga ato ning hisgutan atong i-remind ang matag usa tungod kay kinahanglan lang yun, tawag sa atong pagtuo nga matuki ang mga pagtulunan sa atong simbahan diin na ang uban niini wala masabti. Kay kung dili nato masabtan god, mao man ay usa sa atong mahimong hinungdan nganong dili ta magpadayon sa atong pagkakatoliko. Ug nganong particular ta niini tungod kay dili gyud nato mahimong mapadaplin ang mga pulong sa atong Ginoong Jesucristo sa Juan 17:11 pananglit katong niingon siya, amahan mausaon ta sila maingon nga ikaw ug ako usa. Buodi pa sabot particular kaayo og panaghiusa ang atong Ginoong Jesucristo.
Unya kung tanaw na to ron ang atong pagtuo no sa kalibutan, matawag ba nato og nagkausa ta? Di ba? Wa gyud ta magkausa tungod kay dili man nagsama ang atong pagsabot. Dili man nagsama. Ang uban mo ingon nga kinahanglan biyaan ang Romano Katoliko kay nagtudlo kunog mga kasaypanan. O gani ako usapod unta sa maong mga mibiya kung wala pa mahayagi, no? Wa pa mahatagi og kahayag. Nibiya na unta sa simbahang Katoliko ang kining inyong ubos nga alagad si Veritas. Unya atong hinumduman sa 1 Juan Kapitulo 2, versikulo 18 hangtod sa 19, nag-ingon si San Juan, magbantay kuno ta, no? Ingon siya mga igsuon, gani ang word nga iyang gigamit mga anak. Denoting sa amahan yun ay ng anaa sa magmensahe sa pulong sa Diyos. No? Sa 1 Juan 2:18, ako maning nahisgutan po sa miagi. Ang iyang gitawag sa mga magtutuo, kauban niyang magtutuo, sa halip nga moingon siya brothers and sisters, ang iyang gigamit nga pulong mga anak. Denoting nga kana ding pastor sama niya, ministro sa Diyos sama niya. Pwede din nato ng ilhon nga father. Tungod kay si San Juan, nigamit siya sa mga pulong mga anak. Ngadto referring sa mga magtutuo nga iyang gisuwatan. Iyang giingnan sa mga pulong. Ingon siya, mga anak. Dayon nag-ingon siya nga, ang tinuod kuno nga sakop sa kingharian ni Kristo, kadtong magpadayon. Magpadayon. Dili mo biya. Kana, dili gyud ko makalimot, ana. O I don't know kung ano nga daghang kaayong mga mensahero aning Biblia nga dili kay nila tukion ng bersikulo. No? Kanang 1 Juan Kapitulo 2, versikulo 18 hangtod 19. Importante o kinahanglang matuki na. Kaya nga naman, naa diha ang mga na diha ang pipilapod katimailhan nga magtug-an nato nga wala masayop ang simbahang Katoliko. Yan naman, unang-una, ang iyang gitawag sa mga magtutuo, nga iyang gisulatan, wala siya maingog brothers and sisters. Although, kung mao pa na iyang gitawag sa mga magtutuo, iyang gi-address husto ra gihapon, di ba? Okay, mga igsuon man tang tanan. Pero ang iyang gigamit nga pulong diha, nag-ingon siya, mga anak. So, nagpasabot nga, kana ding iyang katungdanan, senior o father. Kaya di ba, kanang amahan mo, ingon man yun na sa anak o mga anak. Although, ang iyang pagkaamahan diha, dili sabton nga anak niya sa unod tong mga tao nga iyang giingnan. Sama ra gihapon na sa giingon ni San Pablo sa unang Korinto Kapitulo 4, versikulo 15. Sa dihang niingon siya, ako nahimong amahan ninyo sa maayong balita. Di ba? Ito pa, spiritual father kay nga good nga ang mga mensahero sa Dios tawgo nato mga spiritual father. Spiritual father yun na sila tungod kay ang ilang gipakaon nato dili man mga butang material. Spiritual man, mga mensahe man mahitungod sa atong pagtuo sa Dios. Although kung buot na hunaon usara man gyud spiritual father, ang principal spiritual father ang amahang langit nun. Di ba? Pero ang Dios sa langit magpili po siya mga tao nga mo-represent niya dinhi sa pagpamulong. Sama ni Moises, ako naman yung gihisgutan sa miyaging Domingo, di ba? Ito naghisgot ko, gidipinsahan ako ng pagtawag og father sa usa ka pari. Nga kadto si Moses, dili man sa Dios. Pero nganong giingnan siya sa Dios, Moises, himuon ko ikaw ingon nga Dios sa atubangan ni Paraon. Ngano man? Dili man Diyos sa kahimtang si Moises, pero nga nung giingnan siya sa Diyos, Moises, himoon ko ikaw ingon nga Diyos at ubangan ni Paraon. Simple ra na kung sabton. Tungod kay ni atong higayon na si Moises nagrepresent sa pagpadayag
sa mga pulong sa Dios. Sa ato pa nahimos ang spokesman sa Dios niadtong higayuna. Oh. Ingon na mo na nga ang atong pari diri, mga pari nato, mga apostol, dili man sila principal spiritual father kay Diyos raman, pero mahimong tawgon nato sila spiritual father tungod kay nagrepresent sila sa Dios. Paras guna sa atong pamilya, ngano man nga ang head of the family tawgon man natong tatay. Di ba kanang tatay parehas naman na. Kuan man na ato man ang binisaya, no? Kanang tatay binisaya nato na sa pulong amahan o father. Di ba? Nganong tawgon man natong tatay ang head sa pamilya? Nga kanang tatay o father titulo man na sa Dios. Nganong tawgon natong father o tatay ang head of the family, kay kanang head of the family naghulagway na siya. Figure na siya sa pagkaamahan sa Dios. Kay moingon galitag father sa tupalabaw o leader. Usara may pinakalabaw tuwas langit ang Dios. Pero diri sa yuta naaboy mga figure. Sa tupa figurative nga pagka-father. Mo na to mga pari, mga amahan sa pamilya, dili lang gani na. Bisan ganang leader nato sa usa ka syudad, no? Sama sa Dipolog. Ang atong mayor tawgon natong father, pwede pod. Amahan sa syudad. Ang leader nato sa probinsya, pwede natong tawgon og amahan sa probinsya, di ba? Ingon na. So, mao na nga kanang 1 Juan 2:18, kuha na siya, kanang usa na siya sa kanabang ebidensya o pagmatuod nga wala masayop ang simbahang Katoliko. Sa dihang niingon si San Juan nga, mga anak, sa ito pa, ang iyang katungdanan day amahan. Kay gitawag man niya ang mga magtutuo og mga anak. Dili man kay brothers and sisters lang. Nga, okay lagi hapon ang tao. Dayon sa sumpay, no, 1 Juan, no, unang Juan 2:18 hangtod sa 19. Nag-ingon si San Juan diha nga kinsa tong nibiya niining atong fellowship o niining atong pundok isipon o tawgon og masakit nga pulong gani, no? Antikristo. Nganong mo ingon kog masakit nga pulong? Tungod kay kanang word nga antikristo sa ato pa kontra ni Kristo. Unya, tingali mo ingon ta nga, uy, nganong tawgon man kog kontra ni Kristo nga nagtuon man kog Biblia, nagtudlo man kog pulong sa Dios niya, nganong tawgon man kog antikristo? Now, timan anato nga naay kanang gitawag og antikristo indirectly. Kana bang wa kang kahibalo nga imo na dayon gikontra si Kristo. Wa ka kahibalo sa to pa blind ka nga sa imong gibuhat abi nimo naa paghapon ka ni Kristo pero tungod sa imong gibuhat nga nahiwi nga di na mao dili na dayon ka ni Kristo. Muna indirect paras ba atong San Pablo kanhi ang iyang ngalan gyud Saulo. Sa dihang gikabig siya sa Dios o sa paingon pa siya makabig sa pagkakristohanon nahibulong si Saulo, naingon siya nga kay giingnan siya sa Ginoo, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo ako? Di ba? Giingnan siya sa Ginoo, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo ako? Naglibog si Saulo, anong gitawag na mahinoong ko gilutos nga matinumanon man ko, nagdipinsa man ko sa tinuhuan, but pasabot sa tinuhuang Hudeyo. Judaism religion nga Diyos man po, di ba? Diyos man ang gialagaran. Nagdipinsa ko sa Judaism religion. Kanang Judaism religion nagtuo ng Diyos. Nga nganong giingnan man ko ni Kristo, nganong giingnan man ko nga kanang nganong gilutos mo ako. Okay balo si San Pablo nga kadto de iyang gilutos, but pasabot kadtong bag-ong gisugdan sa atong Ginoo nga grupo. Kay may tagbag-o kay nagsugod to mga apostoles man nya gamay pa sila. Mo galing giingnan sila ayaw kahadlok gamayng panon. Kaysa New Covenant God, ang pundok dili na tong Judaism atong pasakupan. Kadto nang gisugdan ni Kristo nga sa sinugdanan gamay pa. Di ba? No. Gilutos man to ni San Pablo, di ba? Sa dili pa siya San Pablo, Saulo man to siya, iyang gilutos kay nagtuo siya nga husto siya kay iyang gidipinsahan niya tong existing religion nga Judaism.
Di ba? Kay kadtong Christianity, ila man tong giisip nga maoy ni supak, nahiwi. Oh. So dito nakapamalandong si Saulo nga nahimong Pablo nga, uy, kung ato dieng lutuson ang pundok nga gisugdan ni Kristo, sama ra dieng gilutos nato si Kristo. Ingon na. So mao na nga kanang anti-Kristo indirectly wa ta kahibalo nga ato na dieng gikontra si Kristo. Kung atong gilutos ang iyang tinuod nga simbahan nga gitukod. Oh? Unsay giingon ni San Juan diya sa 1 Juan 2:18 ug 19, ang mubiya ni ining atong pundok, isipon kuno o tawgon kuno antikristo. Na? So, sa daghang nagbasa ning Biblia, muingon yun, dili, wa ko maigo anak kay nagtudlo guguan ning Biblia. Pero kung kanang imong gibuhat, imong gilutos ang tinuod nga grupo o tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo, sama ra nga gilutos nimo si Kristo. Ang atong premise anak kadtong nahitabo ni San Pablo nga kanhi sa Saulo. Nga naglibog siya nga giingnan siya sa Ginoo, nganong gilutos mo kunin mo Saulo o Pablo? Anong mayong tag Saulo o Pablo kay si Saulo gud nahimo mang Pablo. So naduha na iyang description historically Saulo o Pablo. Pero latest ang iyang description nga nailagid siya kadto nang gihingalan sa Ginoo niya, Pablo o San Pablo. Di ba? Oh. So mao na nga kung atong gibiyaan ang tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo, sama rang gilutos ni nato ang simbahan ni Kristo. Labi nagmubungat kag mga pulong against her. Babae man ang simbahan, di ba? Kay gihulagway man sa Biblia nga pangasauno ni Kristo ang simbahan. Di ba? So mao na nga ang panaghiusa ato gyung tamdan. Ang tinuod nga simbahan nga gasugod niya atong unang siglo maoy original gyud nga pundok. Unya kanang namiya ra ba? Kanang kuan kayo deceiving. Pasaylo lang gyud ko. Deceiving nga naman. Kay kanang mga namiya nag-organize og mga grupo nga ang gigamit Biblia sa ato pa pulong sa Dios pud ang gigamit. Og tungod kay pulong sa Dios mao nang deceiving tungod kay manong ingon man ta nga, uy, kontra na sila ni Kristo nga nagtudlo na sila Biblia. Di ba? Oh. Kay kini kung dili tinuod nga mga pundok, ato ning mapanag-ing niya ng kana galing dili tinuod nga bulawan. Oh. Kanang dili tinuod nga bulawan, kana lang ang mga pulong ako sa iyong litukon ha kay lisod kay mo diretso kog pulong fake o piki. Kay daghang masakitan gyud, no? Kanang fake nga bulawan, tan-aw ni mo na mura nagtinuod. Ngano man, kay pasinawan po na, kay gusto laging awaton ang genuine. Oh. Sa to pa, kanang fake magmukha na siyang kanang maayo. Kay magpakita man na siya nga kanang genuine, pero dili di ay. Di ba? Oh. Unya, kining tinuod, kanang tinuod nga bulawan, bisan pag matabunan na siya og lapok, o imo nang, kanabang unsa na, puston og hugaw. Kanang tinuod nga bulawan, magpabilin yun ng tinuod, bisan pag tanaw ni mo, uy, naunsa naman nilain naman ni kulor, itom naman ni kayo, dili naman ni bulawan tanawon, pero tungod kay tinuod di siyang bulawan, bisan pag nalahi na ng kulor, itom na o gitabunan nimo naglapok, magpabilin yun ang iyang katinuod. Pero kana galing fake nga bulawan, bisan pagpasinawon nimo nag-ayo, no? Nga tan-awon siya mura nagyud siya tinuod, magpabilin yun ang fake. Ingon ana pod ang tinuod nga simbahan ni Kristo. Bisan pagtabunan og lapok kay gisulod magyawa, di ba? Oh. But pasabot daghan pong mga skandalong nahitabuan ning simbahan. Una, panahon pa gyud sa pagsugod sa niining pundukan ni Kristo, di ba? Naaman to'y naghudas. Di ba? Ang simbahan nga gitukod ni Kristo na kuluran og hudas.
Pero bisan pag naanay Judas sa simbahan nga gitukod ni Kristo, wa gyud mawala ang iyang pagkatinuod. Di ba? Nga kadtong gisugdan ni Kristo, tinuod gyud nga pundok kay tukod man to niya. Bisan pag natabunan o di lang siguro matawag na tog natabunan kay naaman puhi mayong nakita ato ang ubang mga apostol nagmatinud-anon man. So ingnon ta lang bisag nahugawan ang maong pundok kanaay naghudas, dili gyud mawala ang iyang pagkatinuod. Kay tinuod man gyud siyang tukod ni Kristo. Pero kini mga pundok ron nga yun sa Manila ni pagpasinaw nga tan-awon murag yung tinuod nga bulawan o murag yung tinuod gyud nga pundok. Pangkutloon ng mga bersikulo sa Biblia. Panghimuong doktrina nila ang mga pagtulunan sa Biblia. Di ba? Sama nang naay grupo nga nagsugod niya tong 1863. Dili si Kristo maoy nagtukod. Pero tungod ng ilang pagtulunan nga kinaama po sa Biblia god nga nahimog yun ng Sabat ng Sabado. Nya gitahod po na ni Kristo bisan sa mga apostol. Pero sa tema na to sa Sabat ato ning matuki, naana siya kausaban ang panglantawan ng Sabat. Wa ko'y panahon sa pag-discuss kay dili na mo atong topic. Niya tungod kay naana sa Biblia ng pagpangingilid ng Sabat. Mao na nga tan-aw na to ang ilang pundok, mura po sila tinuod, mura bagbulawan bang tinuod, kay na mas Biblia ilang gitudlo. Pero ang pangutana, si Kristo ba ang gasugod anang pundoka? Si Kristo ba ang founder anang pundoka? Dili gyud sila kahatag og ebidensya nga si Kristo mo ay gasugod ana. Gani ato mangganing makita sa history nga babae gani ang prime mover anang pundoka. Si Ellen White, no? We respect her, no? Atong gitahod siya. Pero at kinahanglang atong ipadayag ang tinuod diri, no, sa atong programa. Nga dili si Kristo mo ay gasugod anang pundoka, kundi si Ellen White. So ngano makaingon ta nga mapanag-ing nato ng grupuha og murag bulawan nga kana bang fake tungod kay tanaw na to mura magtinuod kay naman pus Biblia ang teaching kanang pangingili ng Sabat o kana pong dili pagkaon o katong ginaisip sa unang mahugaw. Naman po nas Biblia. So kung matudlo na nila o niya, ang mga tao nga ilang gitudloan wa kahibalo nga nung giundang na ng pagtulun-ana o nga nung Domingo na. Kung ang mga tao dili makahibalo nga nung na Domingo na. Unsay wisdom ana mao nang tinuod yun ning lang grupo kay naa mas Biblia ilang gitudlo. Di ba? Pero ang pangutana, si Kristo ba'y gasugod anang punduka? Mao ba ng punduka kadtong nag-ingon si San Juan sa 1 Juan 2:18-19 nga kadtong nibiya aning punduka. Ito pa, existing na ning punduka kining tinuod nga gitukod ni Kristo unang siglo pa. Unya kad nang 1863 nagsugod ang pundok, no? Nga gi-organize pagyud og babae. Unsaon pagkatinuod anang punduka? So mura lang yun og tinuod tan-awon tungod kay ang mga teaching naa diha sa Biblia gikopya. Pero ang originality sa pundok dili gyud nila maangkon. Kay wala gyud sila magsukad panahon ni Kristo ug mga apostol. Di ba? Pero kining Katoliko makatrace gyud sa iyang kagikan nga magani gyud pagbalik panahon sa mga apostol. Bisan gani ang pasugo magasin sa mga iglesia ni Kristo mo kuan ana mo pamatuod ana nga only the Roman Catholic Church can trace her origin from the time of the apostles. Di modo mauning punduka ang nasumpay gyud sa grupo sa mga apostol. Pero bisag tinuod ning simbahang Katoliko tungod kay natabunan og mga abuso sa mga pari, mga sa pala dili maayong gibuhat sa mga sakop. Bisan ako kung doon ako'y kinisibilitas inyong servant, no, aning programaha, kung doon ako'y gibuhat nga dili maayo, sama ra gyapon gihugaw-hugawan nako ning simbahan na. Di ba? Gitabunan sa mga abuso, gitabunan atong Dark Ages, abuso panahon sa Inquisition, abuso panahon atong Crusade, paabuso atong panahon sa Dark Ages. Mao na nga tan-aw nimo ang tinuod nga simbahan mura nagkuhan dili tinuod kay lapok naman ang nakita.
Pero ako, kung estudyuhan ako ang simbahang Katoliko, dili lundon lapok akong nakita. Pagkadaghang beauty. No? Na ay San Lorenzo Ruiz, na ay Padre Pio, na ay Mother Angelica, Santa. So, pagkadaghang beauty aning simbahan na. Tungod kay tukod ni Kristo. Pero kay naiyawa manggudpod nga maninintal, iyang lubugon, iyang hugawon ning simbahan na, nang murag dili tinuod. Di ba? Oh. Murag pagalig, tinuod ni mo tanaw ng dili gyud si Kristo mo'y nagtukod. Di ba? Sa mga gagmayng pundok, para saan ang sa Iloa lang yung ko, pero kinahanglan ibutyag yun nato di. Naipag-urong kusog kayong grupo kanang CCF. Oh. May na manudlo po ilang mga pastor. Oh. So pwede na to na siyang ilhon nga kinilaging dili tinuod nga pundok magmukhang tinuod tungod kay ang mga pulong gitudlo na sa Biblia. Unya maningkamot po na sila nga maayo ilang mga buhat. Pero kung atong eksamino ng ilang grupo kanus aba na gasugod. Panahon ba na ni Kristo? No way. Kay awahin na ng mga grupuhan na himugso. Di ba? Oh. So wala nila matuman ng giingon ni San Juan kadtong nibiya aning punduka dili isipon nga tinuod nga sakop. Kay ang nibiya isipon manggaling Antikristo. Mingon kog Antikristo indirectly kay wa sila kahibalo nga ila dayon gisupak si Kristo. The moment nga atong biyaan ang tinuod nga simbahan, sama ra nga gibiyaan nato si Kristo. Para sa lang magtiayon, no? Nga ang lalaki, ang amahan, nibiya sa iyang asawa. Nga nana ra gyud. 1 Juan 2:18 o 19. Pero daghang kay mga teaching aning simbahan na nga kailangan jud ipaliwanag. Muna nga dapat ato gining gahinan og panahon para masayod ang kadaghanan kung dili mangalitanan sa katinawan nga maparehas mo nako ba o sa uban nga nakabato og kahayag mo nang wala gyud mo biya sa simbahang Katoliko, no? So hangtod sa sunod Domingo pohon padayon ta kay wa pa gyud nato maayog tuki tong katong 1 Juan 4:6, no? So hangtod sa sunod Domingo pohon sa mang oras ug istasyon sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Fátima dolorosa, mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN. Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long-lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long-lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading na Proxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga. Sa Skelan, mas